26 ka mga ambulansya sa Dakbayan Sugbo ang gigamit pagrekorida sa mga kabaranggayan aron pagpinumduman ng mga lumulupyo sa kadaot nga mahatag sa grabing kainit karon sa panahon. Samtang mga medical personnel gikan sa city disaster giandam usab sa pagresponde sa mga emergency. Si Alan Domingo sa report. Labi na gitong mga taong aduna nay sakit daan, no? Katong naa nay sakit sa kating-kating, high blood. Naabda namong gilibot sa usa sa mga ambulansya ang barangay Sawang Kaliro. Binaagi sa public address system sa ambulansya mabati na sa katawhan ang anunsyo sa mga pahimangno. Inay magpundo lang ug maghuwat sa mga emergency alarm kining mga ambulansya diri sa Dakbayan sa Sugbo sugod karong adlaw. Immobilize na sila sa CCDR-RMC pagpahimangno sa katawhan aron makalikay sa grabing epekto sa nasinati natong kainit sa panahon. Tumong sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Council sa pagpahigayon ni aron makalikay ang publiko sa posibleng epekto sa tumang kainit sa ilang panglawas. Samtang gitigom usab sa CDR-RMC ang tanang support staff aron hanayon ang mga kalihukan nga makatubag dayon sa mga emergency. Samtang adunay 81 ka mga swimming pool ang kakuhaan og tubig aron maggamit sa kabombiruhan kung adunay alarma sa sunog. Higayon nga maghabwa na sila sa ilang mga tubig, mangayo ta sa ilahang tubig. Instead nga ilang iyabo lang dito sa kanal o sa sapa, ato ng pangayoon para sa ingon ato ng ibutang sa mga reservoir o kung ugaling dunay mga dagkong mga sunog na ikakuhaan dayon ng ato mga bumbero. Alan Domingo, Balitang Bisdak.